everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Adios, Mr. Cargill. Makalikagdagan paingon sa dagat og moday. Karon munat na kog dagan. May kunit sa kong kwelyo. Asa ka, Unaro? Sir, thank you. Sir, amo bossing, thank you. Asa ka? Nangita nimo. Maru ka, Unano? Ikaw nangita ka nako? Oh. Nga misibat ka man, ugwa mo sunod nako. Shh, dili. No, nasave ka bossing, nasave ka. Amo gipagita ka. Gusto kang musibat? Gaan akong kwarta. No. Dili, Mr. Carpio. Bossing, sir. Maru ka? Di ko ni mo malingla. Oh. Isunudan ta ka. Nagpanlingi ka pa, may palayo ka. Mr. Carpio. Animal ka. Gusto ka mo tayo doon umukawat sa akong kwarta. Mr. Carpio, pagbantay, naipulis sa imong liyaw. Asa? Kini. Ay, Diya ka na, Mr. Carpio. animal ka, Unano. Pulis! Diya si Mr. Carpio. Diya na sila. O sila, matya. Maubab, kinip! Ga! Hinga ko nga to si Case. Nabi, ugang kwarta. Nagkatag-katag. No, dili. Hinga akong kwarta. Kukuhaan ko. Hinga akong kwarta. Pamaniton ko. Mr. Carpio. Animal ka, Unano. Salpahis ka. Pusel ko nimo. Tunay ko nimo. Pero madakpan ka gyapon ka kapulisan. Dili ko magbadakop. Nakasabot ka. Dili ko magbadakop. Mimihayin. Nang lupa rin ko ba akong kwarta? Dili! Akong kwarta. Madakpan ka na gyapon sa mga pulis. Ikaw ba'y may sumbong sa mga pulis? Ha? Ako. Buang ka! Paunay agad mo! Ang akong kwarta! Ang akong mga kwarta! Pamaniton ko! Okay, RJ. Sige. Di ka ulan. Hari ko rin napita. Ingon sa napatin ako ang buto-buto nitong napita. Tungkol sa paypayon. Mubalik ka dito, sir? Yes, RJ. Di ka ulan. Mukha man ko din napita. Tipurag na ay! Nakasya sa may bintana sa cottage. Magpunting ako. Mukha man ko dito! Napupo ko na nga akong kwarta. Ipanood ako sa kong bulsa. Huwag sa atas si Case. Pusa, tanan, Mr. Carpio. Pulis! Ako, Mr. Carpio. Dakpon ko ni mo? Natural. Dagpon ko ikaw. Dako kayo ang kasalanan ng imong lahip. Dakpon ko ni mo? Kung ihatag ko ni mo kining katunga sa akong kwarta. Unsa, Hatagan ko ikaw og 1 milyon. Di lang ko ni mo dakpon. Mr. Carpio. 1 milyon ihatag ko ni mo. Di lang ko ni mo dakpon. Mr. Sobra sa milyon kining sud sa akong atasi case. Imo na kini, dawata. Pekya sa lago. Niya, oh. Dawata kini. Dulon ko ikaw. Dali. Doon na yun. Samtang wa pa'y lain nakakita. Sobra sa milyon kini. Imo kini. Pekya sa lago. Dali na yun. Pas. Mr. Carpio. Dia, dawata na yun ang atas si Case. Ay lagog tiyo ni sa imong armas. Mr. Carpio. Mamatay ka na lang, dili ka makaangkon aning kwarta ha. Niya, Mr. Police, dawata na. Ang among hibi. Si Mr. Carpio ka na ikidaol. Ug nagunit ug atas si Case na.
iyang gidunol kang hipi ang iyang atasikis. Oh, wa makakita ang hipi. May taong nagtiyo na kaniyaw karmas. Tinig! Animal, napusila ng ako tao. Hapit ko mabiktima sa mula ang Mr. Garfield. Uh, Ihog ang imong armas. Mr. Police, dawata na kini. Dili ko nimo madaog tatong, Mr. Garfield. Sa ato ba? Dakpon gina ko ni mo. Dili may tabong. Hatagan ko ikaw kagawasan. Ano higayon? Hadi ay, pues kinip! Animal ka kinip! Gipugos mo ako, Mr. Garfield. Huwag ko lang may gawas sa pagpalalipod sa kong kaugalingon. Karoon, pusasan ko ikaw. Dili! Patya na lang ko! Patya na lang ko! Herbert, unsa naman tani? Musulindan lang kita sa kapulisan. Herbert, Wala kita laing mahibo pa. okay, musurrender ta. Doon na papagay na bilay nila. Kauban, urot na tingali sila. Ayaw pagkumpiyansa! Urot na tingali. Ayaw pagbarog! My God! Naigo ka! Animal! Sir! Mga salbahis mo! Ayaw kaman! My God! Napusilan ni mga babae! No! No! Si Dudong. Si Dudong. Mga animal mo! I love you. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.